Yo, check mic. Hi guys. Check mic 1 2 1 2. Yo. Mayong gabi ka lang tanan. Yay! We're back once again, mga migs. Walang iba ang inyong mga MOR DJ. Mayong gabi mga ka-BBS. BBS stands for Bawal Bugok Show. Kauban ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. And of course, ang master ng bayan magpatudlok ka. Mayong gabi ka natong tanan. O syempre ang atong saan ni atong kuan ba? Kadyo lang. Diyan lang ang atong mga first honor ato sa ning tagapagtagan may gala. Diyan lang. Op, ayan na. Nakakuha na ba na sila? Na-appeal na ba na sila sa atong group nga Bawal Bugok Show. Appeal na mo ha. Kasi wala pa mo naka-appeal ha. Unya man siya na ito i-raffle lang katong t-shirt siguro. Oo. Okay. O nara itong pambasaon ni Mayong gabi ilod kang Lady May Abres, kang Aimee Mi, Kim Angelo Idrolin, Mayong gabi Chrisheld Eli. Okay, Christian Pagalan. Si Ruby Habonga Dagang, may gabi. Trevor Oreca Cloma, hello sentanan. Ruby Jabonga Hamonga Dagang. Herbert Lee Cajoles, may gabi. Richel Refrancois. Richel Refrancois. Saan pagbasa ng L-E-F-F-R-A-N-C-O-I-S? Tama ba na? Refrancois. Tapos si kisa pa ni si Rinel Kabantay. Anisay unta to Bisaya po ng tinuoray. Tinuoray. Anisay? Asa din na? Asa nadapit nga kuan? Asa na? Kuan ka Anisay? Wala. Bro, first time na ko na Anisay. So muna, laing term na sa tinud-anay. Arvin John Panya, Taysa, ng lapas nas oras. No? Grabe siya, Grabe, stricto kayo. Gusto niya nga kung magsugod-sugod, ayon. Grabe siya, yay. Si Dante Pilapel, kinsay guest karon, surprise. Depende siyang cellphone karon kung makasumpay, makasulod ba siya? Mauna ni Kaya mo sa ni hagit sa may ani mag-guest ka, Brad. Kaya siyempre, kailangan na po sa internet. Medyo gwapo po diyang cellphone kaya kung medyo apiki maglisod may gala. Uluwi kayo siya. Sige siya ka palumpalong. Mao. Gilbert Lumamba, may gabi ka BBS. From Bohol, Eliazardo Dilig Igar. Hello sa tanan mga taga Bohol. Sus, mga taga Bohol, mga tana makalag ang mga inyong mga ka BBS diya ha. Nagkuhan ka ng na yung mga swimming pool, na yung mga kuhan po dito, mga divinganan, correct. Ay, Calamay Islands. Si Reniel Kabantak, parikoy, si Plumbon Tapurko. Oy, Boss Plumbon. Si R.A. Baliser. Si Boss Ramon Baliser man Ganina ako nagulat ha, gisapot na ko. Ay. Ese. Si Linlin, si Jonas, Lignae Pawaba, Helsetan. O sa inyong talang pertindaghan na may gala. Dagan salamat sa inyo. Mga OFW, mga taga RG Apaon sa Saudi, si SK Chito Panilag, mga first honor, taga Davao City, Milky Way Jere, hello sa inyong tanan diha, may gabi ninyo tanan. O Paula May Laroda, diya sa Kamamanan, hello sa inyong tanan diha may gala. O asa naman silang nara ka dyan lang Nana si Maria Pilingera o si Joe Romantico may gala kalangay ba nila? Mag-adjust na atong iko. Mag-adjust ta. Sa manioy kalangay ba ni oy? Sa manioy. Good evening everyone. Hello po. Kalangay ba ka? Hi. Hapon pa ko.
Sorry na busy ko gutad sa mga lechon. And Wow. Saba, B. Saba, B. Asa naman ang pa-take out, Ang B? ato mga kalagsin mo. Wala niya abutan Tupperware during the pita. Wa kaabot? Wala. Bayan? Wala Saba, daw. B. Dahil mo ganina nag-istorya tatanan. Nag-meeting ka. Wag yung Oo nga, no. Nakalimot sa kuha na, Brad. Anyway, Ako po, dalimtan ako. Ay. Anyway, hello guys! Nana po, request na sad ko nila to be part of this show, gosh. Yeah. Ang inyong pinaka-feeling Mega Maria Filingera, ayan. Sige na lang. Eh, syempre naman, Joe Romantico, busog kay ko, lamig kay akong sudan. ano si Sudan mo, brother? Si Sudan. Wow. Ay, ano pinubri na kay, bakar na ba, nga gilataan, Ay, nga kasarap. karos, patatas. Pero Ano kay yan? partner nga busog ka kayo ng luya, gid ka. Ano yung with tomato sauce ba yan? Wala na, gipabuka na, biyaan na mo. Si Muna, Jojo, ayaw kay sige pa ibog kay mas muna itong kalagutan sing ani mga pa. Pilit na si Popi. Kabalo yung kalagutan to ni. Dapat pang gabi di kita mukaon, di ba? Pero usahay man po ang gabi man good. Mo man nilami kay nga magluto gud agud. Tama. Problema tanawa lain. Sama gyapon sa Diba? ero. Sama daw sa ero, Brad. Di daw nato nabuhagan. Lain na imong ito daw. Di daw nato nibuhagan og kanang gabi na gyud Erp. Kay kung busog Naman. sila Erp, matulog naman na sila. Di sila alerto. 24 oras. Weh! So Pero kailangan Louie, ayun, pero dapat ang iro 3 times a day. Mo ba, kapila? buntag og hapon. Buntag hapon. Oo. Ganun siya, may pamani ka upat sa usakan. No? Sana with milk. With milk ba na? Sa ganun mo ito wala. Milk atong corner kay nag... Ese. Ano sa nang? There, Wala na ako ano na milk. iya, powdered milk. Kay, May gani, boys. Timing kay na inyo ang mga iro. Kay uso na ba kayo na karon di ba itong mga ngatok? Di ba? Kaduwa ba na mga stories? yeah. Di ba? Nana daw na sa Ipunan, sa Agusan, sa mga subdivision niya sa Pueblo. Ano na? Sa button? Kana daw mga... Ang iro manoktok? Dili! Dili. Every Dili manuktok. 3 a.m. Woo! Nade manuktok sa inyong mga or mga sa inyong window, sa inyong door. Manuktok niya, dili doon munda nga tuktok niya. Ingon daw nila na, dili doon na ni Mugawson kay mga bad omens doon na sila. Nade something or bad man. something bad ma-happen. Labi na sa pinaka elder sa inyong family. O ba? Mo ba na karon? Diri sa Westwoods dagan ginanuktok karon din Oh my God! Kulto daw na sila. Ingon Pero sila. sa bagay wala sa nag-joke ka kay naay tanawa. Nami chat group diri sa Westwoods, Brad. Okay. Tapos nasa gisulti sa amo kadya lang basahan asa mga tudto ha. Akong basahan. Ay, kaayo, angko, Pakita mo lang ako sa chat group galing niya muna. Tapos big excited, Kemi? Ugsina. Come on! Wala pa. Samtang gakuan si Bernie, palihog ko sa mga naanak karon ha, mga 93 ta, palihog ko, i-click ang share. I-click ang share, i-post ninyo sa inyong mga profile karon para makuan ka na. Para ma-notify yung mga friends po nga nag-check ka tayo ninyo. Wala karon ba? And then, katong wala pa naka-appeal sa atong grupo, natay group gihimo sa Facebook. Yep, dami na natin. Ang Bawal Bugog Show. Bugog So Show. if ever, ikapila na ninimo nga episode dani sa BBS, mga ka-BBS namin dyan. Bahog. Bahog. So alam nyo na. So it is i-search lang sa FB and then i-take i-join to ang group para unya, unsa itong unya gani? Atong raffle. Rapol. Kagahapon nagparapol Ano ba mga ni pangalan? kung kinsa ang pwede makakuha. So nasa instruction kagahapon na makakuha og t-shirt karon nga gabi una. Later on nahirapan na. Tagi. Dagan ba yan nag-send? Dagan. Wa pa lang to yung pila ni ang Chada Telecom ni kuan na ugan ng iPhone ha. Giulatan na nilang kuan. Ito nara. Nakita na ako wala man sa chat group na man sa among kuan sa among
Ikaw magudagay, magud kay ka-account good. Sorry. So Dahil ito na nagkapilan po ko. ito na po. Ito? Ito na po mga kaibigan story. Just want to share my experience last Oh my midnight. God, grabe. Wala pa. Ano pa rin? Dapat ang pagkabasa borang medyo kanang cinematic. Just want to share my experience last midnight around 12 a.m. 12 a.m. 12 a.m. I was up for some work with my phone when I heard knocking on our windows. Windows? Wasn't sure if asa nga side sa balay nga windows, but pretty much it caught my attention. Dung, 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 dung. Few minutes after that, this time ano kabutang? This time it's much louder. Mas kusog daw. I heard our window sounded like someone's about to break in. Murag daw kanang musulod, ha? Kanang murag panglungkab bitaw nga tingog. So gicheck niya ang iyang CCTV. Gicheck. Ingana po ko, basta nakoy duda sa ubos or saba kong iro. Gina-check na ko sa phone ng CCTV. Kaya may CCTV diri sa sala. Pag-check na niya sa CCTV, there's no one around. And I even had to check it personally. Nigawas ko sa among room. Search other rooms while carrying a weapon of defense just to make sure. Still, wala gyud tao. This is just weird. That's why I'm asking any diri sa village nga mo share og the same experience. Allah. Sa inyo ginaas? Inyong ano? Oo, sa mga galing sa Westwood. Tamo rin na nag-comment tami mong gingo nga, sir, nag-trending Japon sa FB nga naiga panuktok tas walay tao. Dang. Tagabalo, ayuda dito day, gabot. Basit ayuda to, taga-BIG deliver. Duda na ako ba? Ayuda to. Kaya ang tanong, sino ang naturang suspect ang nanuktok sa alas 12? O nga naman, nga nanuktok man, nga naman tanay doorbell. Ngano, pagtanaw, wala may tao, o kinsa kato siya. Ato ng atangan, diri lang sa Toko. My God, Toko. I'm scared. Saan yung pag-check ka sa... Oh my God! Oh my gosh. Alright. Kabalo mo, dili, kabalo mo, ingani ni siya. Ako ning kuano na lang yun. Parang seryoso nga pagkastorya. Before sa atong... Di pa ni Mount Topic, ha? Di pa ni Mount Di Topic. pa ni mo. Kabalo gid mo, kung nakabasa gid mo sa Biblia, kung mga nakaduog na mo sa mga ubang tao. Ayay, kininag, gigabasahan na tag-Biblia, may gala. Dili man. Pero kita gyud ang mga tao gyud mo nagdumala gyud ani sa kalibutan. So kung kita magpadala ta sa mga elemento man ang tawag ana kay naman na sa pwede man na psychic katang isip, pwede man pud na siya nga tungod sa atong psychic energy matinuod na siya. Na mga eksperimento na hitabuan nga gipanaba, gichika nga na white lady, bisag wala gyud. Bisag wala ha. Pero tungod kay gichika niya nga murag gihimog story, nahitabo gyud siya nga natinuod gyud nga naa gyud ay white lady. Aba? Tungod siya ba tungod sa psychic sa tao. Mo ba? Now karon ang pinakalakton nga istorya ani kita mo gipadumala. Stewards of the earth. So mo nang naatay power, if you believe in your power na authority nga gihataan tag gi-anoint ta nga kita ang mag-steward sa earth. So kung kinsa ang mga spirito diya nga pwede nato i-cast away, mo na siya sa casting, binding and casting. So pwede na nimo makast. Kung saan na nimo siya, sa wala na kabalo, inga lang nimo nga in the name of Jesus. Yeah. Pwede na nimo yung anaon. So, if ever na manuktok diha, ino nimo, oy, in the name of Jesus, hawa dani. Wala kay labot dani sa kuan. So, ayun na naghadlok-hadlok, Jesus. Jo? Sa Jo? Jo? Jo. Jo? Jo. Sorry. Naglista ko sa mga Sa mga winners. Dili ba kato si Judith ang nanuktok? Basin mo gani. Dagan Si sila Judith karon, na to dagan sa sila ron. Si Jonah, ug si Judith.
Naku. Okay. Kasi nanuktok lang siya siyang natulog nga puso. Ay, Yes, mangi lang dahil tong mga pan ba nag-post dahil. ay, tuktok ko na ta si Poppy. Wow. Tuktok ko na ta si Oy, eto na. Eto, ako ni Nono ng ganina. Kamulo ko Birthday ba? kalibang. Grabe, kapula kayo. Kamulo na ko pa nag-walk-walk mi sa akong kuan. Dili Nag-walk. Nag-walk yan. Nag-walk-walk. Nag-walking demi. Kita, Burag si kanina Joe. nag-street agwak-wak karon wok-wok. Una, white lady sa likod ni Joe. Naro. Uy, simbok. Ako na anak. Mo na anak. Aspiring lang. So, Busog na white lady, oh. nag-walking mi sa akong Belgian. Ana. Para mabibot ta karon og daghay ko. Ito lang di man kita ng bawal bugok show man ni mo nang among topic sa di na po kayo palabi sa Right, kuan oh. regala. Sakto lang. Kaya ba si mga yabot ang tanan diri. Ito lang mga tagtag karo example. Og mga flirty nga mga messages. Uy! Flirty text me. Pag mo yung kag-flirty ba, kailangan ba na medyo bastos agad or dili? Flirty, tagay na kong definition sa flirty, just in case nga dili sila. Kailangan flirty ka dagang kay fruits. Flirty. Lahin. Fruity, fruity. Ang Flirty ba kanang pagkuman nimo og 29? 40 na, 40. 40 na, 40. Kalabang mo yung kang, Maria, kanang gusto ka makadungog o kanang guan, secret. Tapag pag may gangan man. Nganong cute kay ka? Iyan. Pwede ba yan? Flirty ba yan? Flirty ba yan? Pero wholesome flirty. Na ba yan? Na ba yung wholesome flirty? Pero by definition, good, ang flirty good is playful, sexual, mo nga, pang-attract. Pang-attract. Playful, Parang kang pang-akit ba? sexual, mo din ang flirty. Mag-akit o style. Balitag dugan, tapos magpa-cute-cute. Like ka, Chu. Uy. Ipagi na din si Leo ni Jubis, kanal-kanal, Jubis. or bisan mga text messages, flirty text messages or flirty mga PM. Flirty. Unsay mga kana bang mo yung Pinakabasa. for example, good morning gwapo. Kabalo ka. Ikaw ba permitin akong ginahon na everyday? Pag nga na ba wholesome ra na dili na flirty ang tawag ana. Unsa ri tawag ana? Paduding ra na. Unsa man na? Nang akit o something. Flirty gyapon. Kay kilig flirt siya motibo nga. Kanang mohatag kag mga kilig messages sa imong uyab. Flirty ano ba yan? Mahulog ba na nga flirty? Lahi man gud ang definition. For example, pina-English para medyo social. Morning, handsome pops. How are you today? Just a reminder lang na I love you, ha. Wow. Just in the Sweet lang morning. yan. Sweet lang yan. So sweet na. So dili na siya mahulog sa flirty. Yes. Sige daw. Ang flirty, good morning, Poppy. Eat you later. Pwede. So nga na, waswasin na dalang kamote. So technically, when you say flirty messages, medyo padulong yun, medyo sexual Medyo yun. bastos yun siya. Oo. Ayan na. Sige na. So kung may lugar ka, kanang basa kayo, example, sa imong kagwapo, wala gid kayo yan? Wala. Hindi na siya flirty. Ano yan? Hindi flirty yan. Pakyut lang yan. Style lang na siya sa gusto mo diskarte. So dili na siya flirty. Hindi siya flirty. Sige nga. Sige. Ito, muna tong istoryahan karon. Di ko kabalo sa tong guest kung kay naging siya nga medyo nagproblema siya sa iyahang pero i-try na mo sulod og 8:30 kung tana makasulod siya. And again, muna tong istoryahan karon may gala, comment para makita na to, ha? I-share sa mga flirty ninyo, mga friends. Mga nag-flirt sa inyo nga. Or basin na yung mga girls diha. Nga medyo sige kadawat o mga flirty nga mga messages. Paki-share naman. Para sa bagay Tagay idea si Poppy. Basin. Paki-share naman para at least at atong tanaw kung grabe kayo may gala. So mo yung kaga, ligo bago kang ligo na. So daw humot na. Ala ka na. Pasimot ko. Naba effect pag naingan na nga mga messages, Maria? Ay,
Ay, oo. Talaga. Okay nga, Jim. Pagtaray mo. Or pwede. Naong ni Abaday taon may galay. Happy Fiesta, Baday. Sige daw, tanato be. Kanang mga flirty na mga, sige tanato, or kung medyo confused mo mga igala sa pagtanong ni nga, flirty ba ni, sige daw, i-share daw, i-comment, itanaw na to be kung, Yan. kung si tawagan ni, kanang flirty ba na siya para ni mo. Alright, okay? Ato Sige, nang, okay, ato nang sige daw be. Tanaw na to, sige. Sige. I-distinguish na to lugar kung unsay flirty, unsay dili. Tanato ka na, flirty yan. Pero tanato ka na, marag, wala. Medyo pa-cute lang yan. Okay, sige daw. Pwede English, pwede pwede bisag unsa mga igala para Tagalog. Ano bang pinaka-nice? Kung, lami ba paminaw kung i-English or i-Bisaya? Pero bastos kay pabinawon kung ibisaya. Mas lami ko i-Tagalog. Tagalog ba? Mas malami? Mas I malami? think English. Ako for me English siguro. Depende man sa imong Be, gistoryahan. unsa ba English be? Unsa man be? Kato. Style. Actually, okay lang yun ang Bisaya. Mas nice yung Bisaya. Be, sa may Bisaya, be, sa Bisaya. Be, sa style be. Kanang Bisaya, babae be. be. Tagaan example be. Ang babae ang mag-flirt. Oh, I'm sure Maria na magi kay siguro kon na mga binubinuang nga flirty style. Unsa man na siya be? Wala, git ni Masing. Ay, or pwede ka lang patiser nga pagka-flirty na. Example mo, na mo text. Kay Justin siya mo text. Justin, ka lang FYI lang, ka lang. Bago lang ko nigawa sa shower. Uy, may strategy. Feeling na ako bad girls gabaton nga mag-send lang emoji. Ano yan? Anong emoji? Kano mga emojis nga mga Emojis na mga kamot? nga mga flirt. Dili. Na Baka emoji nga Ano ba emoji ng mga flirt? Sige daw, pag-share daw, i-share daw imong kuan daw screen be. Sige ha. I-share Emoji daw sa kamot? sige be. Kanang anak? Anak? Chef, oy, teka muna, i-acknowledge lang akong silingan si Chef Ed de Ay, gabi, Chaco. every night na siya ba? Every night pa siya diri. Kalas kay budget ni tawanan Grabe, ni. gibo na ba siguro mo nagtigluto? Oy, excuse me, ako'y tigluto sa iya ha. Gibo na ba yung official tigluto na siya? Ako'y tigluto niya kay kamulo pa Amo siya ba? og kuan kanang Sus. gi-assemble pa niya yung mga kuan dia, mga mixer, mga tanan-tanan. Mixer na kuan ha, kanang pancake, tanan. Ugma na ko'y vanilla cake ah. Ugma daw na daw vanilla cake oh. Ay. Uy, Sama. Unsa man? Ah. Mga pita sa lami kay na herb para Oh, I sa wish it. brewed coffee. Tanan. Herb nagbuhat lagi sa kanang tabliya, herb na chocolate cake. Uy, kalami. Pats and pants ba ya nga Wala style gito ka ng gapon, humo gito kayo? gapon. Tapos i-brewed coffee din herb. Uy. Winner! Pagkalami. Flirt kita Ugma daw mag vanilla cake daw ni may Okay, gala. nagbutang kong emoji. Nagbutang Sige daw, emoji. i-share daw sa screen be. Unsay Tara sa screen. unsay Share. share. Sa screen. Dili, nasa chat man to mo sa chat. Ayo sa chat ibutang ka lang i-share kanang gamitan Nada ng ni. sa Zoom. Nada ni sa kuan dili sa Zoom. Sa Zoom galing Sa i-share kuwan. para makita sa tong mga televiewers. Televiewers? Sa viewers. Sa live man naman sa live. Ha? Gi-comment. Gi-comment nimo sa live? Ako. Ay, Balalawsi ba kay nimo? oh, nasa comment. Ay, Kita na ako, kalawsi. nakita na ako. Sabi? Pasensya kayo, ha? Lingin, tapos talong, tapos pisik, tapos ganganga. Kana pwede. Ano modern flirt? Oy, si Am Kaya ako, Slaty. simple ra kaya ako. Ano Wala siya? Like, good morning, breakfast in bed, kanang wink na nagdala ko na ay lain meaning sa iyang whole message. Yeah! si Joe, unsa naka Joe? Unsa nimo Joe kanang kamo tapos lingin. Bato-bato pick, nagbato-bato pick Di, na. pasabot ana, linginon ang kwarta. Ganon. Yes. Basi na may mga kuan diha. Kabalo ba Basi na ka? to mga viewers diha be, tanahan na to na mo may mas At kuan tapos na, ato be, nang mas ikuan trending. kung kuan ba siya, mild ra ba siya or medium or sa ba? Kana siya nga klase nga mga text sa inyo. Sige na, i-share na sa inyong or kana inyong gabuhato nga para ano lang sa inyong kuan. Or for example ani, kamulo siya nag-selfie siya sa bed. Tapos din siya nga I'm bored, wish you were here in my bed
with Pasabot nila ng wish you were here. Gusto magpahag o gusto magpatira? Unsa tira? Unsa man tira? Di aya. Ooh. Wish you were here, I-share na de Maria ka ng mga ginatext sa imo Maria sa mga oy. or kaning diretso na ni kaning kanang kwan lang ba kanang question lang ni ba? Talagang pinanapinati siya. Ngano sa day? Kanang kwan lang ba? Dugay ba? Sa imong favorite nga sex position? Easy. Baka na po sa mga kuha na medyo no. Di na. Wala, hardcore na siya. Hardcore na na. Basta mo storya Triple X na. Triple X na lang nga na. Triple X na kayo na. What is your sex position? Pero mo Di ako sa'yo defense lagi ba? Pero ang problema. Defense lagi nga. Wala lang good na mutana lang ko ka nang. Para medyo sa ba na pinalaki. Dili kanang di honest lang kanang kuan lang ba. Ay lang butang yung meaning. Kanang nagwiris ka magana. Ay lang butang meaning. Kanang kuan lang gid ko ba kanang medyo curious lang gid ko kanang sa inyong kanang favorite na sex position. Pakalma ra ba? Para di kay tanto manyakis ang dating ba. Kanang pinala wiris kanang kuan lang. Hugas kamay daan mo, hugas kamay. Movie yung get. Parang baka lang kita kag-movie nga Totoy Mola. Pwede, brano. Pwede. Totoy Mola. Sana, tanawa ganit. Tanawa. Maamis giga. Mamula pa masobraan. Totoy mula de ha, kadyo lang. Ako'y mo share sa kuan may gala. Ako i-share sa kuan sa picture para makabalo si Maria. Kung Sige daw, Ben. Totoy mola. Pwede Earth, no? Uy, ka na. Pwede, i-muster mo. Uy, ka nang, kakadungog ko, primitig kuan, baka nang, nakita na ka ng Totoy mola? Saan na, uy? Nabi daw? Okay, kung kabalo siya, uy, katungkuan, dakuog, oh my God. Lala na yung conversation na yun. Sila, may. Jesus, Joe, you know. Murag na-miss ni mo lang ang moments, Joe. Ayan naman. Mamis, dili. Na. Mamis magina ni Joe, kay syempre, wala naman siya nagkuhan karon. Ay, kuan man din eh, movie man din eh. Hoy, ano na kay copy, Ana. Wow, Bernie. YouTube ni. Aya Midel. Oh my God. Nara, Maria, kaninga part. Ayan, si Totoy Mola eh. Oh my God. YouTube ni siya, YouTube ba? Bakit ang kinikis-kis ninyo itong kay Mrs. De La Cruz? Hindi ba sabi ko kay Mrs. Esteban? Yun mo kasi sabi ni manager eh. O sige, magmula ngayon, ako na lang ang susundin ninyo ha? Wala na iba. Kanino yung kinakarga ninyo sa labas? Yun po kasi di-deliver sa pagsanghan eh. Ay, nako. Guwapo kasi. Kailan niya? Wala. Si katungkuan. Ayan. Huy! Wow! Huy! Aya Midel. Yan! Wow. Up. Okay. Up. Diyan ako to may gala. Ano gipon? Wow! Si Maria, ganahan. Gwapo na to sa una, sa inyo ata. Basta naka-butterfly. Naka-butterfly ang hair ng mga hamis. Ay, nako. Sus, kung Muna yung mga kuhan sa una. Muna yung bira-birahon nila sa una. Oo, sus, ginoo ko may gala. Di isag kuhan, di isag guwapa HD. Balahibong pusa. Makakita ka sa lida sa una na pa yung mga kuhan, maglinya-linya ko. Ano. Nawala na nawala ang video eh. Ni-exit ang video na to. May... sige na, istorya na to. Unsa may kwan? Kanang i-share ka ng flirt. Black ilang makita sa kuhan sa screen. Wala sila makita daw? Wala na. Di, ganina man to nga ni itong pagwala na nato. Gigabagabaan ka. Wala may nakita. Agay, wala. Gide sila nakita, may gala. Ay, sorry. Akong utrohon. Kadyo lang. Ngano ang ito nila nakita, black man ha? Ato trobe, kung makita ba niya trobe, kadyo lang ha. Iatras na to gamay ulit mga kaibigan. Ayan na, op. Doon ako na lang ang susundin ninyo. Ayan na, may gala, op. Ipakita na to may gala. Kanino yung kinakarga ninyo sa labas? Uy, Kasi asa. di-deliver sa pagsanghan eh. Ay, nako. Bali ka na naman. Ayan na. Nara, nigawas na may gala, yun, yan, ha. Ha!
Yan mga kaibigan. Ayan po ang pinakagwapo mga kaibigan. Yun. Yan no. Ayan na. Uy. Uy, ay. Oh, ops. Nanaog mga igala. Ayan na, oh. Op. Hangad mga igala. Ops. Manudlay na karon mga igala. Delete man yung nakita, delete na inyo nakita. Sorry. Nagtinanaway sila. Ops. Bro, nanghanggat siya, bro, flirty, wa pa nagstorya. Ingon lang siya nga sundi ko diri sa mga kuan. Ayan na. Gisunda na mga kaibigan. Ops. Ayan na, nisunod na mga igala. Sa busa. Ayan. Muna yung babae nga magsisi, no? Muna siyang babae nga magsisi in the end. I don't know. Parang babae nga na hemorrhage kayo, nasudlan. Na-hemorrhage lagi. So, really? Kung nga na pang lawas sa kuan. Ayan na, ha? Okay. Sa bugasan, itabo. Okay, may gala sa busa. Di ara ko to may gala, ha? Di na Bugasan mga igala na itabo na yan. Sa bugasan may gala. Para So, every time makakita mo og bugasan gani, remember na ninyo. Kato naka-butterfly yung hair. Grabe naman sinang butterfly yung hair. Huy, grabe ko. Ginoo Maria, gwapo kay ka kung butterfly imong hair. Kung naka-butterfly ka, sus. Mo ba? Perting sikatan ni mo may gala, grabe. May mga kwanso na ni Punsawa, ano ba, Aaron Carter, galing. Backstreet Boys na yun ang style. Yeah, well, anyway. Yes, may gala. Karoon, baduy na kayo, diba? Mga naka-butterfly. Wow. Yes. Dili gapon applicable karon tanan ng butterfly hair. Wala na ba? Dili na ni siya patok, day? Ay, sa wait lang. Nanay, I'm sure nanay ga search karon sa Totoy mula sa YouTube. Yun sa bitina kaya to yun sa Nasa YouTube may gala. Na diri. Pag-comment dito sa Totoy mula nga, I was here because of BBS. I wish you were inside me right now. I wish you were inside me right now. Asa na? Oh, nag-PM. Nag-PM? Wow, nag-PM yun. Kani, nagunsa ka, nako diri naglingkod, nag-imagine sa imuha. Kana flirt ka na. Flirt na yung ana, di ba? Oo. Alam na kung may kumotan mo din, sa blugo ko mo pag-imagine, dito na lang maganda. Nagulay na ng towel. Or nana po ng mga sumangil ng mga pangutana ba? Kanang, ay kalain. Do, my God. Nadamguan ta ka, do. Uy! Ay, natay nga na. Anong diretso na? Ay lagkalain na. Promise, ay lagkalain. Kanang, nadamguan ta ka do gabido. Ha? Ha? Tagwapa kayo, gwapa, ha? Sure day? Lagi do. Saan lugar mo na lugar? Na, basta. Hindi na lang ito magsaba. Hindi na lang ito magsaba. Lagi tinuod. Wish lang yun ako, tinuod to. Basta, hindi ko magsaba. Maragid ba, kaka-feel yun ako, ba? Gusto ako matulog balik, ba? Kani, nako'y tulog kabok. Example. Basta magsunod ganini, alam na. Okay. Pinakauna, asa ka karon. May pinakauna. O saan kadlaw ni? Asa ka karon. Basta ngit-ngit na, mangutana gani. Asa ka karon. Kunya gisundan og ikaw ra. May oras ni kadlaw ni unsa? Basta gabi na siya pag matimingan gani nga kabalo gani siya nga ikaw ra. Ay katulo din ang nangasunod. Unsa imong gisuot? Pag magsunod ka ng tulo. Update na eh. So, Pirmiro? Asa ka karon? Sunod dayon. May kagnara sa boarding house. Anak. Ikaw ra isa. Kinsa imong kauban ka na may ana. Pag ngayon gani ka og ako ra isa. Basi na ikatulog niya mo na to. Ako
Di, sunod na din ang mga next nga mga yugto. Ingon si Julio so si Maria daw is speechless. Ambot lagi kani kabalo ka mo gini among problema ni Maria gibasta ngani nga mga show. Ano Pag naman? off air, grabe dagan kina Grabe sa sharing, kayo. grabe na. Pag Pero, naka-on na ganing mic na mo na din na yung image wala na. Wala sa kabalo, wala sa experience. kuan. Wala na experience na. Ayun! Experience, wala kuan. Wala halaw na dayon. O di, i-share na ng mga gipantics di ha, kung wala eh. Wala ko yung ako ang text actually. Wow! Sige David, sige. Sample. Paano kung text ng babae at text ng lalaki? Si Aris Manuel, flirt, anangga, la ko naka-underwear. Nakakita ka asa? La na ko naka-underwear. What if ka nang kuan? Kasi ilan ba ng mga partners? Dapat. O pwede ka po na ka sa mga partner sa mga asawa na medyo muna gwapo ni mong kuan nun. Kanang mga sinyalis lugar, mga sinyalis nga. Gwapo po na ng imo ng buhaton. Even sa inyong balay mo, pwede po ninyo buhaton na sa inyong mga banag asawa. Dili sa inyong, mura sa rin nawala lang kita. Pag mag-uyab pa na, pa yung mga pa-teaser na mga kuan, flirty nga text, pag maminyo na, nawala na. Dapat dili mawala ang pag-kuan. Dapat Ikaw ba gyapon kag gabasa gyapon di ay? Gani. Kanang kuan ni Christian Pagalan. Christian Pagalan, for example, mo text siyang uyab. Kanang kadyo lang mo text ako nang maligo sa ako. Ubang ka? Yeah. Pwede. Pwede yan. Pwede yan. Tungan daw ligo para makakonserve of water. Tama. Sabi ni ni Holy Shit. Kanang mo text ka nga, mata pa ka? Yan. VC tabi? VC mo na nila karon? Void video call? VC tabi? Yeah. Galawang ambot. Yan. Lain mo ng busy. Pwede voice chat. Pwede. Voice chat. Paano mo ginakaroon ng PC? Ang say tawa na? So, ang Video voice chat. call. So, unsa man ang voice chat? Busy na po. Tawag kay voice chat man. Pwede pa nang magkuan ka ng, asya nga, gitugnaw ko, gusto ka human blanket? Yeah. College level yan. College level. Yan, okay yan. Dili ka na kung gikan mo ka nang nag-tent mo at mugbuki. Di ba, Maria? Yes. Ayan. Alam mo, actually, Uy, gusto ko na yan. akong itsura. So unsa? Itsura sa? Si Chura sa? Saan sang itsura? Isan sabi, kinamiss na akong itsura. Uy! Pwede. Nasaan na ba na? Wala pa. Ala ba kay miyanan? Chapi ang signal basta nga na. Choppy mo, na-choppy. Ay! Dili. Kung ko signal ako. Nay babae. Gabi na ninyang chat. Tapos, miyan din siya nga. Bubot kay among kwarto na ningi. Andun siya. Be? Send din siya picture. Pero naapili ang paog panty. Uy, ang sa mga girls, sa mga galawang girls, picture. What's so nice you wear tonight? Kung may tabuan na sa lalaki ba? Diretso ang motor mo. Sa payo ko na, nagdala ko Jollibee. Nag-drive-thru ko actually, nag-drive-thru ko lang kay padung ako kami. Ani na diri sa balay ana. Sige man ay today kanang gidugo dito ko first day namo. Ay kanang naman dito day mi meeting. Di ko makaanha. Nag-change sa dayon may gala. Ano ba yan? So, yung mga pang-college, gusto ko itong mga human blanket pang-college. Yung kanang mga pang-minyo na nga kanang muingon siya nga hiluta sa kubi kay kapoy kayo among trabaho ganina. Yan. Alam na. Tama. I need some hug therapy daw. Yon. Ni Arjon. Kanangga ubani sa ko diribi kay ngit-ngit. Huy. So scared ko. I'm scared. I'm scared. Di ba si hadlog sa sangit-ngit may gala. Yan, mga sige na pa-share na yan mga Sige daw, be. mga flirty nyo na ha?
na mga tubagya may gala. Gubot kaya among kwarto, Master Pops. Kanang kwarto. Kadagan eh. Kanang kwarto pwede, no? Kadyo lang. Atong guest, Debor, nakasulod naman to ganina. Pasok na guest. Diyan lang. Yes, pasok. Kabalo na mo, kinsa. Ato nang kuan gyapon, kanang ilado gyapon diri may gala. Wow. Mo nagingon ni Richard, dili oy kung minyo na kuhiton ra gyud. Mao na dayon na siya. Wa na lagi mo ni akong giingon lagi. Pag Wala ni love language. wala na basta maminyo na galing may gala. Dapat dili. Pasalamat Ay, ka kulit na di ay na Dapat dayon. dili. Dapat magpasalamat nga kuiton pa kasi wala na gyud gisnaban na, di na matulog. Ang problema pag katong uyab parb dagan pa kay ganito mo kiss pa sa kanang sa tiil. Tapos Ayaw musama ba kay pa Marie? sa mato pa sa tuhon. Di awatan ninyo si Joe ba nga? Creative pagyapon kay tanan. Siyempre. Kung manguhit na pagyapon yung mga ginagawa. Mo galing. Dagan pa kay mga hapit Ay, na mao ana ba dagan pa no? Ang minyo kay Awata siya ba kalitra nga? mo taroy ra Example, yung anak, tapos kuhan, nag-play dito, masalipod lang sa refrigerator, pwede. Iso na kay karon. Si Jonas Okay. kanang mag-ilis ako ilis sa imuga. Yeah. Butang isa nig lotion akong likod bi tapos paulog-hulog ka sa lotion unya nakatalikod siya. So sa dayong gibirahan din nimo. Audi aya. When pang college, na-miss na ako nga imo akong ginahag sa likod. Tapos gibag-id ni mo dai mo kuan. Ay, ang way like pang college, ako abiyang gina-imagine nga ikaw niya ang pillow nga akong ginahag. Yan yung college. Yan yung galawang college. Diba? Hello, di ba? Di ba? Kay, nag-remember na ko, sa una, si Lingling girigaluhan ako sa Kaysano pag yun to, baratuhon. Grabe suki gigil mo kay Sano gapon kay Sano. Pila na may budget yun nato. Nailan na noon. Ang budget na to, pila, hotdog by hotdog pillow. Girigalo no kalingling ta. More than natiksan ni mo nga, hunaw na alang ako na. Yun! Yay! Grada. Napa ba gyapon? Napa ba to? Wow, napa daw. Buhi pa daw gyapon tong hotdog pillow. Ay, true love. Na, si Charlene, ana siya nga, wa na. Nanguhit na kumbana, humano na nato ning live. Oy, pero gwapo ni Nasa'yo ba? Gwapo ni siya nga advice kay dili lang para sa mga bana nga mo gyud ang mag-initiate. Pangutanan ako sa inyong mga bana. When was the last time nga inyong gitis? Mao na ang inyong asawa kay Nako. Oy, wala ka kabalo si pare naman di ang gakon dito. mao na tinuod Dinana na. dili mutis sa asawa pero sa lain mutis. Yay ka. Ay ka. Mao na diya And then, may gala. sa mga asawa, dili po pasabot ng babae mo, dili na mo mag-initiate. Eh, syempre, you have to share that kasi tawag na activity. Mga moment na mga Activity. So, you have to share that moment. Say, asawa ba yan mo? Tanawan na nagkwando. Nag-text ko karon usaray kamot gamit. Wish you were here. May na laki. Basta si Bernard na. Mo sa ni mga tana ron. Babae ba o lalaki? Mo sa ni mga tana. Kaya ko nga nag-text ko karon isara gid ka kamatong gigamit. Wish you were here. Audi ay. Si kitsa mo tulo din eh. Dagan na kayo mag-awat. Dagan na kayo mag-awat, ano ba? Sige na, parang nakapasok na ata itong guest karon do. The best kayo. Kanang alauna. Oh my God! Oh my God! Easy. Wala pa yung video. Easy. Oh my God! Wala pa. Yun sa video yun. Wait, isang karangalan, mauba na to di siya. Ay, gala. Grabe good. As in. Usa gyapon sa mga permintiga trending. Dili pakita ko na mundo. Ipakita sa mo na unsa man oy. I-click na nagkuhanda ka ng video. I-click ka ng Pakita na video dia. Cellphone cellphone ka. Ay, hello? Ala na anak ko.
Naanak ka, oy. Ah. O, di, video Namute sa niyo. video. niya. Kanang abay sa kung Adyan, cellphone ako sa ka, iPhone. kanang abay sa mute. Kanang abay sa Ako sa gi-request siya nga para naikuan. Ako sa gi-request ang iyahang video may gala. O, sige, i-click. Ayan na, oh. Oops. Ayan na, Yun, adjust. Ayan na, may gala. Adjust. Adyan lang nagtagil. Adjust na. Adjust, ha? Hello, unsa? Adjust na kami, adjust. Laban na kita guys, laban. Yeah! Laban lagi, guys. Hello. Ladies and gentlemen, kauban nato, wailain. Si Katawa, si Dio, Dudski, Calderon. Yo, what's up, brother? Imong mic, gusto yung mic. Other bird. Yo, what's up, brother? Ada. Si Badong. Oh, hello, si Tananda. That's out, tapos mo na. Badong. Ay, Badong. Tunggan? Ha? Oh, sige. Pag-ilaw lang. Mag-meeting. Hello. Yes. Sige, pambuhat ninyo na, Brad. Ha? Sorry, naupita kayo, Dudski, naupita. Dudski. Hello? Oh, nana, oy, live na. Oh, nana ka, oy. Tunggan. Hindi na siya kadungog. Man imong headset. Asa man imong headset, day? Headset. Oh, mag-headset ka dapat para klaro Nagpani kayo. si Dudski, magigala, Nagpani. Easy lang, kami lang to. Fiesta niya, Dudski. Karon pa kay ko nakasisting og kato ka GM. Naglibog yung ko ato. Ala! Brother, how are you? Very much. Gakakita minimo pat wala. Kasi mong gakakita dia. Ay, unang usar do kadala. Samo po sa Problema, Dudski. May gala. Ano yung Dudski, kinawala yung ilong, puro ka. Nag-wash out ang ilong. Live na sa Facebook. Dili, Ay, joke. dili, joke lang ni joke. Samog sa kanya ba? Live na ta, Dudski. Sa Facebook? Oh, Yeah. live na. Alam, Nasa bisa ako isa ka cellphone, be. Wow, daga. Nagiging problema si Dudski. Dali lang. Magigala. Kaya sa si Ate Maril B. wait lang. Ingani ang Basta mahitabo. piyesta. Ingani ang mahitabo ka ng late bitaw. Guest ka, tapos late ka. Wala man dyan ko yun. Wala dyan ko yan ng mamoy. Yatay. Muni mo. Adyan lang. Ato sa ning klarohon. Kadali lang. Ako sa i-share. Akin sa ning page. Ah? Really? Bitok. Nakasabi na si Dudski, maluna gina. Uy, wala. Murag. Bitok. Kabatian ako. Burag na ka. Asa man? Upat naman lagi to, sir. Ay, super. Di ba na si Sir Joe? Opat mo, may labot. Ay, wala ko Dili, upat naman ako nakita si Sir Bernie. Iswipe. Iswipe ang monitor. Di mong cellphone, Iswipe. iswipe. Pawala. Iswipe pala. Pawala. Oy. Doon ta ka. 5, 6, Iswipe 7. gamay. Ato sa ni-orient ba? Ano na yan, Diyak? Uy. I-orient sa i-orient. Bitaw na upat na mo? Uy, wait lang. Paminaw sa ako, Dudski. Ay, sir. Dudski, paminaw sa ako. Pag inom sa kape, number 1. Inom mo kape. Alam mo, sorry, Number kasi two. may takarag kayo po. Laban lang yun ta, guys. Laban lang yun. Number 2, ang kanan sa imong screen, dili na mo ang mga mugawas dito sa live. Si Bernie ang nagbuot. Kanang nasa imong screen. Wala na. Hindi Dito pa kasi mo po. matani kay nagulat na ang mga fans si Dudski. Uy, gano'n ko. Asa din nga page, sir? Suko na. Ako na lang HR sa page. Okay, ang page is Bitok University. Sige. Bitok University. Dili kayo upat naman, pero nagiging yung isa, si Sir Joe. Ang nasa imong screen is upat Ako na lang Pwede sa na imong nimo likod. Okay, Pwede na nimo i-swipe. Ay, sa page ni Sir Bern. Pero ayaw paminaw sa kuana sa live kay delayed ta. Di ara ka tanaw sa Zoom. Sa Zoom ka tanaw. Okay. Okay. Ala, dagan na kayo nag-share sa Una nga pangutana, unsa yung dili kisyat sa ya. makwando. Alo. Kadali Sige na kinakatawa. Mumute sa ako. Ay, sir. Kailang, Dudski,
Kanang sa imong cellphone, Ay, ngani sa delete. batong. Delete na siya. So, i-off mong volume diya. Okay. Okay. Sige karon. Lalahin na po lagyan dito nga. Nawala si Sir Bernie. Ano na Sagdi lang, bahala na. Nawala si Sir Bernie. Sige na lagi, okay na na. Ay, okay. Ay, tanaw-tanawan na. Mag-istorya ta din eh. Naraong. Dodski, meron sa'yo kay ka nag-shot, Dodski. Uy, wala ko nag-inom. Uy, guys, wala ko na. Dugay na kayo nga vlogger si Dodski. Karon pagid siya na igno. Dili, di ko kabalo na sir. Ay, tinood lang. Nabisi ko Tanawa, pa. Dodski. Gibiyaan to sa tagian nga page. Isurrender siya sa imo, Dudski. Na. Sige na. Okay na. Okay na. Unsay ang primero nga pangutana, Jong? Ipaslak sa nako sa power bank. Ipaslak ka. Ipaslak. My God, Dudski. Ipaslak sa nako sa power bank ang kuhan. Okay na. Okay na ka. Promise. Sila man eh. Let's sada ko ng background guard do. Sada Una nga pangutana, Brad. Una nga pangutana, Brad. Ako ang pangutanon. Sa inyo, gishot niya. Ay, sana ko Gishot niya. Ha? Wala. Uy, bawal sir kay likorban. Ayan. Storya Wala ito. lagi si Sir Bern. Nara. Ay, na po. Tara, O yan. Yan, correct. Anyway, Ay, ako, Dudski, my Dodski, God. mayong gabi ka na tanan, mayong gabi. Kumusta Dodski? Naibay piyesta daron? Wala, Jeroy. Ako, dali. Wala, COVID. Patay, COVID. Swab test palihog. Swab test palihog. Oy, pag Swab test. social distancing mo diya, pandamay mo diya. Pandamay mo, wala mo nagmask diya, Pandamay atong pandemic, pandamay. Dili ta madaot, sir. Magmas, yun. Dili ta magmas. Naku, yatag sa imo face shield. Face shield. Kwa. Yatag. Dudski, face shield. Tama. Nice idea. Magmas. Para mas talaga asa man to mga mas nato diri. Magmas, yun. Why sa kog masik na si Ate Mail Guard, be? Yel, katong itom nga mas, be. Naka-face shield na ko, Larga. Mas. Mas, sa JKM Enterprise. Ipangango-ango. Okay kayo. Dili mo ikaw ray hubog ha. Dili mo. Tonday, Magmas, yun, eh. Pagmas, Dudski, kay dagang kay gatanaw sa ato. Magmas? Example. Nakadali lang. Dili ta example. Ato sa tindahan sa guard, be. Papuaa ang mas. Isa lang. Ang itom. Okay. Yel, be, lehog sa tagay si Mako kukuan, be. Lihok siya daw. Unsa man, ngano gastorya ka sa mic? Ngano ni sige. Wala man, ipakuan man ang pataw daw may ugmas. Dali, uy! Madimigin mo pag ito na kumat. Dali ba? Yawa na. Hello? Fights. Hello? Okay. Sige. Picture. Dali lang. Iyok, mangay. Kanong isa ka mas. May problema si Dodski sa kalibutan. Iyok, may isa ka mas na tukong katong kuan lang, katong ragkutson ba? Itong katong mas na kuan. Yan ka na lang, ragkutson, bebe. Ikaw sa tindahan, ay Leo, narangkong, be. Sige na, be, kaya nagsugod na mi diri. Dili pwede magsugod basta wala mas ha. Cellphone. Lagi. Hello. Wala ba kaila itsura na? Atong ragkutson naman. Yes, naman ka, Dudski, Nagkutson nga mas. Nala na dili mong dilisod kay kanira sa namili kog mas di ko ka ginawa tong isa. Lagat ko mata ba, mabira ko mata ba. Naman nagbulingon ay.
Ito na yung mga brother Bert. Nara. Bratag ni... Madunggan pa ko ninyo. Okay na. Okay. Ana sa daw tabi, tanan be. Picture guys. Ninja ba? Brad. Adyo lang. Kanang normal yun nga mura kong makuyapan. Ito na yung mga gitabon. Asa naman si Sergio? Si Sur. Kaya nasa ako, nakabatay ko go. Asa naman si Sergio? Asa? Bisura ginawa ni ay. Ha? Sorry, boy. Ay, nakauna-una ko, sir, ba, bro? Taga-ango-ango. Ikaw nagsuggest. Mas, kita? Kay nay ordinansa. Di ka madunggan sa cerveza. Dili, as ehemplo manggugta, as influencer, di ba? Wala Mag-influence nag-salvage si Bernie. Si Bernie wala nag-salvage. Bakit, sir, Ben? Wala, gipakas na ulo sa baboy. Si Bernie gibiis na. Walagi ko anon, mamba, walagi. Sige, tawagan na, guard. Walagi marinit. Hala, marinit na, hala. Laina. Talaga, tanong kay guard si Sir Bernie. Bisura Kay kay. Bernie. Guwapo no kay Bernie. Bega putos kay ba? Samot na ko na-appreciate ang mga frontliners. Mamatay sa supukit, Oh, sir. bitaw. Ang mga frontliners, bisa grabe kay nakaigang ilang mga suits unya. Sahay, dili biya na aircon ilang adtuan. Pero gagawin taon na nila kay unsa may ilang gusto katong matakdan sila or Lisod kayo? maigangan. Igangan na lang. Lagi. Igang kayo. Hi, te. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Auntie, Kinta galit auntie ni mo? Si ma'am. Nalimot ang sangalan ni ma'am. Ma'am Riling. Hi, ma'am Ling. Hi, ma'am Ling. Ay, Ma'am Ling lang. Ay, teka muna, Dodske. Daw biyang imong internet cafe karon wala kay kuan man pandemic. Ay, internet cafe. Ang halin gishot. Walay Wala, kuan. sir. Oy. Ang halin gishot. Wala yung kuwan, sir. Wala open kay yan na kanang bawal mang gyud pod kay naman ko sa leisure. Ay, Oo, so aguanta lang yun maski ang billing kadagan sa Mao na sa internet. So ano na lang akong gibuhat, sir, is like nagtiso wifi para masegregate ang connection magamit yapon. Di man ta makaginansya gingana pero at least ang akong billing, sir, magamay-gamay na lang kay labangan man sa mga silingan. Oy, kung wala mo kabalo, kanabe mong internet cafe, di ba mo manang nasunog? Yes, sir. Hurot yun to tanan, sir, mga 27 ka unit. So, sa kaluyan sa Ginoo, wala lang na wala paglaom, laban lang yapon. So, grabe sir, nag-build me. So, pagbalik atong balay, wala yun kunin yun, sir, nga magbalaytag. Magbalaytag yan, nagtigom yun. So, akong una, sir, is ang income sa gyud. So nagsugod ko internet cafe, nagbalik kog isa, nag-assemble kami ni Mrs. for the 5 months, nag-agwantag yun mi og tinuod na, ma'am, nagpayag mi. Tinuod yun na. Sa ulan, sir, magsalod mi langgana. Yan, ulan. So init kaayo, gamay pa ang bata, agwanta lang sa gyud. Sa hinay-hinay lang, sir, na tuko mo sa kaluyan karon wa naman ni nabasa no ano. Og tungod ni Ana, ihatag na to Erp ang 20 ka unit sa iya Erp. Pasok. Paliw. Para pasok. Kuya Will. Si Kuya Will. Pasok. Oy, og siyempre kabalota nga si Dodske o sa gyapon ka vlogger. Unsa may gibuhat sa ka vlogger karong mga panahon na nga medyo ano man. Wala may gawas-gawas. Unsa may mga content karon. Kuan lang, sir, ang content medyo karon wala man joy gawas-gawas tani. So nasa balay usually mga plans like ASMR ana lang nang nalang sa balay nga mabuhat. So personally Kabalo ka. kaon-kaon man ba kadto kaon-kaon, sir, Bern.
Mo ginahigip ka tingad na ka Dudski nga halos tanan niyang content sige kaon pero di gyud ka panambok. Asa man Dugi? Unfair kay ba? unfair mo na kayo. Hindi siya. Dili, kabalo ko sa sikreto niya ni. Ah. Kumukaon man guni siya, pang video lang sa mura sa tuyang hutdon kay ang uban na kana mohurot kana iya mga kauban diya nagulat man ang Mga banger. Mga bangers. Mag-abang naman na siya. Bangers. Mga assist ba, mga assist. Busog na ka, Dutski? Busog na ka? Okay, kami na din. Kami na sad. Sana, Pero ano ba medyo nakatabang ba sa financial karon ang kita sa kuan social media? Sa pagkakaroon sir, if ever kung gabi lang gud kaayo ang inyong social media like YouTube, na ako'y Facebook, oo sa Facebook na pero medyo inot gamay sa Facebook yun sir, nakakuha na ko, tinuod yun na. Pero layo, dako kasi lang diferensya ni YouTube. Pero akong YouTube, gamay pang pong subscriber, subscribe na lang dahil mo. Siyempre. Tapos, ano lang, nakatabang po siya, sir. If ever lang yun nga, kanang, kung narapon na sa imo, kung sige kay ka, or naka sa kagustuhan yun yung mga pamintiga buhat og video kay maybe sa inyo as content creator pud mo sir dili pud sa yun maghimo og video like editing medyo bikil pud sa time biya pud. Sabi ipa-comment sa daw nato sila bi kung kinsa tong mga subscriber na nimo daan or nag-follow sa imo ipa-comment nato sila sa ubos ha. Comment di. Ina subscriber ko ni Dudski. Ano ra? Kung mga subscriber ni Dudski, comment below. Mag-ingay mo, mag-ingay ha. Mag-ingay. Kasi tawag mo sa imong mga subscribers tawag. Followers. Ano naman sir, usually ang sa una best man gyapon ang tudkan pero usually mads o pads kay ano ra bang good gusto na ko nga murag feeling close kay ta sa ilang murag wala lang good ano lang mads or mga higala sir kay ano mong gandang word. Ayan silang Alcada rin. Ayan subscriber niya din sila Eugene Balyar. Si Eugene Ralab nga nag-Europe, nasa Europe. Grabe may galaw. Wala ka wala ba? Silang James Salvador Lea Nidia. Kulba kayo ka ha. Anyway, ito muna. Ato sang ihatag ka Maria mga pang ano nga mga question Maria nga ng mga pang autobiography. Si autobiography. Ano sa na high school? Unsa na kanang mga autograph. Pwede ipautog sa si kuan be. Ipautog sa si Dudski. Mo na siya ang flirt na siya. Mo na siya nga panahon, ani na ni siya dapat sa mga kaya nga to Earth burag sa pageant part mga pang finals man ito mga question mga Earth. Si Maria ang mga question na pampautog. Autography ba? Autography. Dods, okay na ba na sa imo, Dods? Okay na ba sa imo, dude? Okay. Marag nawasan lagi ka. Maria, ipa-autography. Autography. Dudski. Hi. Ayo pag ma'am, uy, Maria, Rabi. Maulo man ko ma'am, uy, ma'am, sir, daya akong ginatawag sir kay mataha man yun ko pag kanang itry lang, Maria. Hi, Maria. Maria, malang ka doon. Just for tonight, go. Hi, ma'am. Ay, lood man yun. Maria. Hi, Maria. Maria? Si Maria? Maria. Dili na Maria. Barbecue. Banana Q na. Sabi sa, we do Maruya. Yes, ma'am. Kamusta? Okay naman, ay. Naragyapon sa balay. Laban na. Kinabuhi gyapon. Maski kubid-kubid ta ba? Ana lang yun. Ikaw, be, ang... biography na. Unsa imong unsa imong real name, favorite color, motto in life, favorite song, pautog na. Wala pa mong gunaman. Pila na gani mo edad, Dudski? Ma'am, I'm already. I'm already 29 years old. I'm ready. And I'm running 30? Yeah, running 30. ba? Wala gid sa imuhang energy ang 29 years old. Mura pa gid kang bagats pa gid kayo. Ay. Uban ana naman ng tikreto, ma'am. Kasi hindi mo tinuod pangalan, Dudski.
Kuan, Jelf Aquino. Jelf Aquino. J as in jar, E as in elephant, L as in lemo, and F Lemo? Lemo. Yes, ma'am, Jelf. F as in fox. O sa, muna yung mong real name? Gel? Gel. Aquino? Gels? Yes. Ang Gel. layo Gel naman, server. Gels. Oh, mura ka na pang American boy. Di mo na siyang kanang kung ma-aksidente ka o niya mga itag tabang. Help to help. Ay! Ang job mo nagasakyan sa ato ini. Kana mang ibutang sa buhok ba para kuan ka mo na mga gels. Gel to gel. Oh, gel. Jelf, ma'am. J as in jar, Gel E as in ba? elephant. Oy, parahan ng gel. Para manakaita, parahan gel. Jeep na jeep, layra kayo. Wait lang, naguna-una si Maria. Ano sa Maria? Apelido din ako, ma'am. Di ko na ninyo tanan. Apelido na ako is Aquino. Sa Wow. akong account is Dudski Calderon. Ang ako kong nickname is usually Dudes ang ginatawag or Dodi. So, ang ako na lang gibuhat is something unique. Bag-uhon gamay, Dudski. So, nickname lang na nako. Ang Calderon is sa side na sa akong mama. Ano naging mo mag-dudski? Kay Dudi yun naman. Dudi man Dudi akong mong nickname. Dudi. So, ako lang gi Calderon, sir, kay you know, could be outside sa social media like hacking kung the more nga magbutang jud ka sa imong maybe kabalo pud mo na if ever kung kana jud bitang sakto gid ni mga info murag dali ra mong ma-detect kung asa jud ang imong kuan. Hacker So, ang tinuod jud ang Calderin. Aquino. So, kay Sir Bernie. Unsa ba yung mga hilig buhaton, Dudski, aside na yung mong pag-vlog-vlog? Ikaw ba sporty or music lover? Singer jud ko sa kani. Singer! Ito nga mega! Dili oy. Kuan nara ko sa balay gid ma'am hilig dili tinuod jud Sir Bern tinuod na wala ko na expect na nag-vlogger na di ay tay nga na kindi jud ko galaag ma'am dili kay ko gapa picture sa una tingala lang jud ng mga silingan ngano na sulod ko ning industry at that time nagtry lang kog buhat og isa ka video ing ana naganahan naman pud ko murag nahimo ng hobby until such nahimo na yung passion. Nganong kuan man na? Nganong katawa si Dio man na? Kay pakatawa mo sa una. Kay sa una mong good sir ang akong mga content is may mga kabuang lang like mga vines lang ana lang. So ang kuna lang pud gipadayon na yon nga katawa is like mura siya kuan sir ba mura happy lang bitaw. Try lang. Mura nga. Mga siguro katawa. Pero Dudski, unsa imong paboritong kuan kanang kanta? Unsa nga klase? Ha? Unsa ba? Singer ba ka, diba? Unsay genre? Unsay genre sa imong kuan? Kuan na sir kaya kung kanta genre mga kuan sir usually mga classic, mga soul. Wow, tiniguang may gala. Okay, dili po tiguang kay sir. Unsay example sa classic ba? Kana mga pure classics sir like mga Kulendegang, Cherish. Wow, tiguang lagi na. Kaboy negro man ini. Wala ko kailaan na. Tapos mga Till They Take My Heart Away. Yeah. Oh, wala sa ano lang, wala sa kanang usually sa ganan kung kanang mga kanta nga like kanang kamulo bitaw ka grind murag relax kay ba? Like mga Lighthouse Family, Pure Shore, All Saints. Ikaw, unsa may team song ninyo sa inyong imong partner? Mrs. It Might Be You or Chayla. Ano di man sure it might be. Or It Might Be You. It Might Be You or Always. Mrs. Ano mo, It Might Be You pagyapon. Unsay always? Always nga Atlantic Star. Unsa kinang always? Ikon sa dayon. Always, I wanna be. Di na mao. Sayaw na. Dili na mao. O, kuhaan ka na. Always something that you can say. Dili na mo. Always. Ano man na siya? Kuhaan sa kanang girl you are to me. Mo din na diya. Yun bitaw ko na. Yun bitaw. Oh. And we. Duwat na. Both know. Wala siya. Okay. Oh, wala siya. Go, that's game. And forever it will be
You and me. Yeah! Taas kamay, Dutski, taas kamay. Oh, Dili ya bagoy. Dutski, kinsa imong paboritong kwan? Aktor o actress? Pinoy sa Pinoy. Aktor sa Pilipinas, sir? Or international? Pinoy galing, Pinoy. Di Pilipinas yun. Ba silang Pinoy sa Philippines, no? Pilipino pero nasa Hollywood. Bugok. Bawal bugok sure ba ni? Bawal bugok. Si Kuan, sir, sa Pinoy, si Christopher De Leon. Dili. Tiniguang. Medyo tiguang. Ano medyo? Ano? Ito yung celebrity crush ni mo. Kadyo lang, best actress pa galing. Best actress to, best actress. Actress or idol, yun nga kanagwapahan ko. Sinsa galing? Si Kuan, si Duwaman, sorry, si Alice Dixon. Alice Duwa Dixon. si Alice Dixon o si Liza Soberano. Boy Negro Yeah. ba niya itong kastorya? Ba't si Boy Negro? Hindi kayo ganan ng mga pakuan ko mga bata-bata kay Si pakit. Catherine Bernardo di ay. Ay dili ko ganan si Liza Hindi. Soberano. Ganalo mga Mamili. Hindi ko si Catherine pero si Mrs. si Catherine ako si Liza Soberano. Liza Soberano. Unsay sudan nga kanang madaghanan nimo imong rice? Ha? Unsay Kuan. sudan nga madaghanan nimo imong rice? Kuan sir oy kanang bulad. Bulad Ah. o kuan. Bulad o fried chicken. Isa na taga bulad sa misis o sa silingan? sa balay. Pinikas or binuak? Ay, sige na. Pinikas o binuo. Binuo. Unsa Ay, na? sige na. Pinikas na gani. Gibuak ko yun. Gibuak pa yun mo. Sir, kuan nga bulad ma'am kanang poset bitaw sa poset. Unsay poset? Pausin. Gripo mo na gripo. Pausin. Grabe ka lang. Basta kay pausin. Pusit imo pasabot ka ng squad. Pausin. Mo dito day poset. Pusit. O pusit kana bitaw. Squad. Kanang squad. Pusit sir o kuan dilis. Dilis. Ay, sorry, wrong ang imong pag-pronounce na pod. Dailies na siya, dailies. Nadlaw, daily. DILIS ba na sa dilis. Dilis, sige na. Tudloy ko sa Madali lang pag-pronounce. sir, Sa pagkasubog. Tudloy ko sa pag-pronounce. Wala ko nag-inom sir. Tudloy ko sa pag-pronounce. Alright. Oga, kani. Unsay imong motto in life? Wala. Ha? Motto in life. Prinsipyo. Moto. Kuan, ako prinsipyo. So ganaan mga motor, Rossi, Honda. Motor di na mao. Mio. Unsa gina moto ma'am? Saying, sanang sayings. Kasabihan. Daghan man kaayo sir eh. Pili isa. Weh, tambal. Pero isa. Kuan. Marason pa yun. Pwede Bisaya o na English. Pwede, yun? Bisaya, pwede. Bisaya lang. Yeah, bisa. Kuan. Kanang It might be you. laban lang. Ay, dili. laban Kuan. lang. If you laban. If you ever break my heart, Any Oh, call a friend. Bisaya na lang Bisaya. Bisaya. Sa nga problema. Laban lang. Orang gyapon. Lisod kayo. Tandaan taga sa English ana. Gumot Oh. Mr. Bernie na. Sa English. Sa English ha. Ah. Sige paminaw. Whatever is the problem. Inuangan ako ay. Is the problem. Whatever is the problem. Whatever is the problem. Fights dukin.
Fight sa dukin. Counter-Strike. Ay, Street Fighter. Counter-Strike. Whatever is the problem. Fights, duken. Ha? Bugoy. Kani. Sa usa ka Dudski Calderon. Ano to yung real name galing niya? Jelf Aquino. Sa usa ka Gels Aquino. What is love? Patay na. Aman Patay si na. Sir. Aman si Sir Ay, nagamitan na. Ay, si Sir Joe. Nara diya. G. Problema na. Ano na pag-problema na? Ayun na problema na. Nara na siya diya. Unsa to, sir? What is love? Love is like a river that flows forever. Yan. Unsa daw? Unsa daw? Love is like a river. that flows forever. Iba explain. Paki-explain. Meaning lugar. Oh. Kay ang love mang good. Kung mo-flow lang yun na siya forever yun. Panindigin ha? Dabigal ninyo. Dabigal ninyo. Walay tubig ang river. Grabe, ha? Ay, ilim nyo? Kuan. Walay tubig ang river. Ay, lain na lang. Unsa man? Love is, isa kadali na Google, Wikipedia. Love is a feeling that your heart. Gigugol pa niya. Basta love is a feeling. O gugma na lang. Pass. Ang gugma. Ang gugma, kuha na siya ka ng gabatiun sa tao. Sa isikat tao. Yeah. Lusot yapon. Alam sa bahay. Sila na nga nito. Saan yun? Wait, that's kaya saan mo ka na love yourself? Oh. Di man na sensitive tao sa imong kagalingon man na. Di mo ka na love. Feeling mangyapon na siya sa burn pero ay sa Pops. Sa Pops pero paano siya sa imo yun ng kasing-kasing. Ay sa imo in your own anak lang ba? Ha? Kailan palit na skin din? Tirat ina nabi pero wala na mamalit og kanton dia no. Like ba? Ay sa kadali lang sir. Isirada na lang dito. Lagi galing ko siya. Masakpat ka sa course. Wow. Uy, very good yan. Very good. Ga-observe ang curfew. Sa curfew. Sa curfew. Alas 9 man sir. Ay dapat wala na pag alas 9 dapat sirado na Close na tanan. dapat, Close yes. nagyud. Wala nagyud. Gabaligya mo gud min guys skin diri ma'am tapos nagayo-ayo ba. Lami na nga skin dida tilawan na to na. Unsa man nga ayo mo ning gapanugtok katong mga adukan mo. Dili kay kanang gapaman mo. Bago karon. Guard isira nang gate guard, liog sa guard. Sabay Dali sa ako guard. tutulan ba? Sakit ang mga panga. Sa ato mga viewers ba nagsakit ang mga panga. Grabe nga good vibes. Di man Okay. Dutski. For example, pag Yes, sir. nakay nakita nga botilya tapos pag abri nimo na ay genie ni gawas. Ha? Na genie. Tagaan ka og tagaan ka tulo ka wish. Unsa nang tulo ka wish na imong ipangayo Ay, sa so- genie? Nara jud sir, number 1 sa Una. question. Sa English. Pero in English. What are the 3 wishes that you'd like to request? The train. First of all, okay. First of all, the first wish that I will wish to Jenny, guys, Jenny. Jenny. Genie. What's si Jenny? Jenny, the bottle. Genie is like Rose Abaday. it's like the corona will disappear. Yeah. Corona. Yeah. Corona. Number 1. Number Gina to to. 2, sir, good health. Number 3, Diyan. What's that number 2? What's that number 2? Good health. Good health. Walay Number walay three. doubt ang ngipon art ba? Good health. number Okay. 3, sir, good health, no coronavirus, o wealth. Wow. Pero magikiyak.
Wealth man to isa. Wealth ba wealth? Kwarta. Wealth. Lagi. Pero, did you know that nasayang ang imong isa ka kuan kay health is wealth. Ha? Health is wealth, manggod. So, nasayang ang Sige. imong Sige, i-combine na lang to ang ikadua, wealth and health. Ang una, corona, ang ikadua, health and wealth. Health. Ang ikatulad din, sir, is kuan. More, More life. More life. Ano, Mark? Iring ba siguro ito? Gusto ka 9 lives? Dili, maganda siya. More life. Grabe ka salbahay. Pamukha na eh. Wala Paswagter sa mga sa kikaton nagigututulan. Nakoy sexy question kang Dudski. Okay. Para sa yung Dudski, asang pinaka-sexy nga part sa imuhang lawas? Ayay, kana. So, naga-gem-gem ako sa... Gaga-gem-gem. Gem. Bitawa pa, nasunog ang among bayag. Ang mga dumbbell, laban lang dito. Grabe nga, bisag pasingot. Itaw, sana yun, ambot lang sa akwal. Ambot ay sa pasiksi sa laban. Para sa imo, asa nga part? Sige na. Brace. Okay, brace. Brace. Breast. Breast. Yeah. Ang tutoy. Unsa ang tutoy lugar? Ang tutoy mo iguan? Dili. Tutoy breast. Baka chest, dili. Breast daw tutoy. Tutoy, di ba? Oh, boobs din. Unsa hindi sa breast o boobs? Breast ano? Breast o boobs, parehas naman good na. Alam ko. Braced. No. Breast ang big. Chase pa din. Chest. Chase. Chest ba? Chest. Lang na tabi. Mga paras dito. Nakuha na na guide sa imong arba sa mga DJ. Uy, paminaw. Sa mga DJ ba sa imong arba? Ito ko kahit dyan wala paminaw mo. Kaya mo ang chest. Na mga bata mong diri sa doy. Sunod nga question, Dudski. Tell us about your first kiss. First kiss. Tell us about your first kiss. You story it in English. Story. You tell us the story of your first kiss. Si Mrs. Libit ng first kiss. Asa na itabo? Kung sa pagkitabo ato? Unsa? Asa na pil? Sa kuan, sa gasolinahan. May ato sa kuan pa to. May istorya yun. Mo galing. Tama. Sa kuan, may ato college. Yeah, college. College. Tapos, 1 year, 2000. Alam, sure ka, istorya yun on air. Go na! O sa Liceo niya to, classmate man may busy operations sa iba. O to, nagsayo man siya, nag-Jordans. Ganang, kami mga gusto marag kamanghuran sa room sa una daw kuno. So, mga maestro sa ba, marag, nga na lagi lang, ano, wala pa nakabon, ay tugpo-tugpo ba? Guy, lagi Tugpo-tugpo. Tugpo-tugpo ba? Marigan, wala pa si, Jack, wala pa si mga, hantod sa, tungog na dahil, ano na dahil to? Ito di abot sungag-sungag. Asa mo dapit nag-kiss? Sa gasolinahan. Unsa na? Nagbabay? Unsa na? Kamulo lugar-lugar. Saan lugar kita? Una ka kita. Asa gasolinahan? Uy, Petron? Diyan sa ano? Sa'yo? Caltex daw, Caltex. Yan, asa ito yan? Sigurado ba? Sige, ito yung pasabot. Sigurado Eh, lagi sir, sabi tao dyan sir. Sa diri pa to una. Sa diri. Ayay. Aping lang ka. Okay, ulaw ba? Sagpaan pa lang ta. So meaning to say, dugay na din mo na imong asawa dahil college pa lang. Kuha namin sir, mga 2009. So in between sa college ug hantod karon wag gyud kay nauyab sa tunga-tunga. Hindi na pa una pero fling-fling na to. Ayay! Butan biya kay ni kay study hard.
Stricto mangut ko kung sa stricto to kung mama ko papa. Naka-graduate na si, sino nito yung course nga gi-graduate, Dudski? Computer technology, ma'am. PC operation. So mo din ang ending mo din na internet cafe kay computer man. Pero sa editing sa gasolinahan. Ha? Wag ka mo bon si Diyos sa gasolinahan mga gala. Dudski, imo ba siya natubilan? Oh. Unsa? Dudski, sa gasolinahan ba? Natubilan ba di mo siya? Wala pa man ko'y motor at sir. Gansa mo neto na gasolins na kay mukis lang di ay pero wala ikuan may gala. Dili, dato man din may nag-dance naman sayaw ba. Sa saya game at din tala bigana yung lupa. Guwapa kay paglupan do. Bitaw to potong po tell such time snack man baklay gikan patag padulong diri sa Caltex to swagan. Mo din to shot gamay ito mga single pa biya nga time. Wala ba? Oy, nanaponin. Wala pa ka. Dili pa ka katawa si Dio ato. Dili pa sir. Oy, 2009 pa to sir. Mo nay nakalami ang mga partner nga katong imog yung naila nga katong ordinaryo pa ka ba kanang dili pa ka ingana bitaw no? Kaysa katong naila nimo na uy, kajod lang. Kuha na ni. Anyway, teka muna. So ato na ni padulong na ta sa imong pagka-vlogger. Manong naingganyo man ka nga mag-video-video? Naba kay na-inspire ba ka? Naba kay nakita laing tao? Tapos aya din ka nagkuhan sa imong kaugalingon? Kuan sir, katong video-video sa una. Ang pinakauna mang jud is kanang kuan to sir, kanang pwede chika gyud. Sige. Okay. Kuan to sir ba kanang plan gyud na kay Mrs. sa una, uyag pa mi. Hilig man kung surprise ma'am. Hilig gyud kay kung surprise. So nagtigom ko gingnan ako wala man tay kwarta bi. Yung birthday is April kato nga day. Kato jud nga day. Before that day, gabi pa lang ko birthday na nimo kape. Wala mo koy gift sa imo kay every birthday gyud na niya ma'am. Kapalit ko bukid sa cathedral dili ko kakaulaw. Pasok na nako siya diya sa sa Dilaw at tagagulak ana. So kato nga time kasi ignan ako wala ko kwarta yun wala. Pero wala siya kabalo ako tugit ko man ignan ako siya nga yel pag impake na kanong kadlaw na tutag kamigin. Lah, grabe siya. So nagitubilan sa kamigin. Ito dayon nga pag alas 3 sa kadlawon biyahe din may padtog kamigin tingala siya gingnan ako mo ni akong birthday gift sa imo tulot kadlaw dire. Din to nag-video din may. Na video dili vlog sir. Kana video lang ba video? Sanda? Na video lang dayon sa lugar dito pag uli gi-save lang ipang-edit lang dayon dili pa pag-edit pagbiya ta kabalo. So lang tanang gyapon experience sa YouTube like tanaw og mga tutorial unsaon. So in that time pag post kana man day magingani. So nagtry lang pud ko gimo-imo mga video sir like katong sa eroplano mao jud ang first pero TV ra man dito namo. Okay. Kadugtong ka na. So nag-ana din pag-post kaluyan siguro nga basin dagan lang nalingaw sir Bern ba ato. So din to nadali nag-comment nga sir gawa ka ng page na gawa pa ka ng video ganyan di ko sige ma'am try ko gimo og kuan imo ko og page mo din to sir Bern na buo na din katawa si Dio nagsunod na dayon to ang katong nag baby shark na mag CCTV until nga sa gunsa lang din content ma'am very good galing no. Alright ug syempre dagan kay karon na mga ga-aspire kay tungod lagi aning dagan mag video unsay imong mensahe sa katong mga bag-o pa lang nga mosulod ani? Kuan ang ako maingon jud honestly ang pag-vlogging makita lang siya ninyo like kana sila sir Maria Pilingera, sir Poppy, sir Bernie, sir Joe mga vlogger po na sila guys mga vlogger po na sila best so sila po dili na I feel nga kuan kanang ma-feel po na nila nga ana ang kalisod pag-vlog dili sayon pero once nga ma-love na nimo imong ginabuhat mark my word ganahan na kagbalik-balik ana mahimo na nimong passion. Alright. Katong uban diya nga nagtuig na lang pero wa pa gyapon mga subscribers unsa imong ma-advise? Ay kuan sir, dili lang gyud kawadan og paglaom kay regarding ang subscriber servant tinuod lang dili gyud sa yon like sa YouTube or Facebook walay followers ana kay
nag-agi niya kung ana ma'am dili sa yon mangita na hagpak na mga ito akong pinakauna nga page kay kadwa na binan ako ka page karon Sir Bern. So ay lang gid ka wala paglaom. Himo lang gyud sa unsay mong gusto himuon unless ay at least wala kay matamakan nga tao mao ra gyud na siya. Alright. Unsay mong gusto buhaton at kung dili lang ka maka-offend why not? O legal lang pud na imong ginabuhat dili makakuan. Dili lain tanawon sa social media. Sa combination sa imong YouTube o Facebook, mga unsa na pinakadako ni mga dawatan? 6 digit na ba? Wala pa sir, uy, dili mo kaya Sir Bern. Dili gyud tinuod. Nala ko sa mga po. Wa naman jud ko Sir Bern kanang pinaka minimum raman jud ko sa threshold, ma'am. Nara gyud na sa 4 digit. Dili pod binulan. Depende man gud na sa video kung moabot ang imong threshold og $100 na. Pero so at least ikaw sa mga sponsors na lang po dayo, no? Diyan na lang dayo pagka mabawi. Oo, like kung na magpa-endorse Sir Bern, dira na lang yun. Pero regarding sa mga sweldo sa YouTube o Facebook, pero dili ka kasalik mo nang karon sir, ako yung panginabuhian is number 1, kani akong piso neton ta, ingani. Pero ang vlogging is dili nagyapon siya. Pero ayaw la sa pagkakaroon dili gid ko gasalig sa usa. Mo nang daghan pamaagi niya. Very good. Nice. Alright, Dodski. Salamat kayo sa pagsugot. Murag dugay kay ka naka-reply ba mo nang wa ko nakabot og plugging kaya binakog sa baka ka. Alaka. Okay, kanina. Nag-visit og pasa sa baso. Oo, nag-shot pa mo diha. Uy, wala oy. Wala sir. Wala. Na-busy ganina sir kay naman gud mitindahan diri gamay ma'am. Nakita lang to social distancing ako sa tindahan. Correct. Tama. Tama itong little tindahan ni Mrs. Tinood Diba? dito. Di ba igas na pudunta ka? Sa kuan, Sa magandang bahay. Ay, umagang buhay. Magandang bahay. Magandang buhay. Magandang bahay ni Kuya. Magandang buhay. Magandang buhay, Dad. Sa inyong station, ay sa inyong company, ma'am. Pero, ano man, something nga nagka-problema man. Pero, na-shutdown. pero, laban lang yapon kay kana nga mga pagsubok na amang gyud na yung mga kuan gyud. So, pamilugar. Naadili na ay mga kuan sir ba? Ayuhan na imo mga words, Dodski. Ayuhan. Ay, na solusyon. Uy, na ano pud ko sir ba tinuod lang na sad kay nga naita po kay naka chance pud bi ako ana sa station dili sada pud bi ang paminaw na naraman pud ko nakasuporta always po di lang kay ko ga comment sir kay nalaylay ang opinion sa tao tama paki-promote sa imong kan kabalumi nga murag mas daghan pa man kay followers namo pero sige paki-promote sa imong kan sa imong Facebook basig natay mga ka-BBS din BBS ang tawag bawal bugok show. Sa ato mga ka-BBS. Bawal bugok siya, pero giyon mong. Consider ka na makaroon, consider. Consider ka. Paliw pag-i-invite sa ilang mo konse mo mo bisita o mo subscribe pod. Oy guys, subscribe biya mo sa The Bugok Bawal Bugok Show. Pag like man nga page or gusto mo mag-member sir no? Sa grupo na. So kani it's such an honor. Lisod kay ilitong do basta kulang-kulang phone. Okay, imo ang channel na yon. Subscribe to my YouTube channel, Jelf Aquino, or i-type na lang na nyo sa search bar, Dudski, kita naman yapon na magtungan naman yapon ng kata, Jelf Aquino, or sa akong Facebook page, Katawa CDO, Dudski. Yan. Sa lahat mabuhat ng mga video. O, ayaw kalimte, kani ang akong mga kauban karon sa live, sila Maria Pelingera, Sir Poppy, Sir Bernie, Bitok-Bitok University, Master Poppy, Maria Pelingera, o Sir Joe Corny Vlogs. Oga, pinakalas na lang yun. Unsay imong mensahe kang Kalida? Ha? Kinsa na sa sir? Mga movies. Beto, salamat. Wala, binara. Ay, salida. Salida. Dodski, salamat kayo. O ipadayon na inyong pag-chat-chat ninyo diya, ha? Uy, wala pinag-video. Wala di. Bawal guys, bawal. Bawal. Okay, Lake Urban karon. O last message lang sa tanan sir, amping mo kanunay.
Basta amping kay na virus karon. Bisag ako vlogger Wala, wala ko day. lakaw-lakaw. Naday? Ay, kabalo ha? Naday? Nay virus uy. Wala Dili mi nag- maglakaw. Wala mi ka prepare ana kanang naday virus. So mao ra gyud na amping kanunay og keep safe. Alright. Bye! Bye Sir Vern. Salamat kayo. Dagan salamat kay Freezer. Dudski. Dagan salamat, Dudski. Ha? Lisura. Urot ako energy. Lisura ginhawa. Uy, Katawa si Dio giday, katawa si Dio. sura ginhawa. Anyways, Oh my ready na God. ba ta sa atong kuan? Ready na ba ta sa katong Rapol. Rapol? Nani mo rapol ya? Oh, nana. Tan Si tadan. Arya ako ipabunot. Ipabunot na nato may gala kinsay makadaogan ni atong kaning atong Bisaya shirt dinhi basta-basta may gala. Kay kini siya makaayo sa balatian sama sa mga kagid up nuka ihaplasan ninyo na may gala. Og para pampaswerte sa negosyo, inyo ka na isa mo na inyong itrapo sa primerong customer nga mo sulod sa inyong tindahan. O pagpaligon sa inyong relasyon. Ha? Okay. Pang-boost po na sa immune system, may gala. Ayan na, may gala. Bunot Eto na. Ayan na, up. Bunot time! Ayan na, ting, ding, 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 ting, ding, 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 ting, ding, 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 ding. At ang ating lucky winner sa Bisaya Uy shirt! is Ay, ulawon man ang tigbunot. Sabak. Ale, sit down. Ayan. Ikaw bunot. Naasa maswerteng kamot ni Arya. But one only. Get one. Go. One only. si Joe ang wanita na. One only. Get. Ha? Ano, ginili kay para na winner para na winner. Oh, na winner. Go, kuha isa. One only. Go. Winner. One only. Ting, ding, ting, ding. Winner. Ting, ding. Kaya lang yung magkamot. Kuha lang. Get one. Get one? Ano na. Mo din Ayan na. Op. Balap. Wait, WhatsApp, pero meron dagdag kasi tiwan na meron sa meron sa pap. And the winner is Kim Jong Kebab. Kilab. Kilab. Yan. Kim Jong Kilab. Print screen ako. Balik. I-print screen ako. Balik. I-print screen ako. 1, 2, 3, Kim Jong Kilab. Bigig. Okay, good. Congratulations sa atong winner mga igala. Alright, so Ayan. dito na natin i-post sa page. Galing. Kanang gisulob ni mo, Erp. Lahi po na nga designer ba ni mo gisulob? Bisdak. Live pa na yung snack. Gwapo na. Tangi kay pag back to normal na ta na ay katong akong summer na napanos ang summer. Pero ipadayon niya po ito ma-release yapon tong atong padagat. Summer design padagat niya. Ayan. Tungod kay nang hatag man si Joe na pagkay bangata. Ayan na. Pwede siya XS sa mga babae mo siguro ning pang babae mo siya ni XS. Babae gyud siguro maruing kay ka. Puti Grabe. siya nga Master Poppy nga gold ang printa. Okay. Okay? Print screen. Print screen. Ready. Ready, kuan screen capture. Ready in 5 4 3 2 1 pak. Okay. I-comment na dito sa atong grupo, sa BBS na to nga grupo. Okay? Dito Sa Bawal Bogok Show, i-search na ninyo sa wala pa naka-member dito. I-search ninyo sa Facebook, Member then na. join. Pag member na mo, dito rin mo i-post ninyo dito as inyong kuan. Tama? I-post. Yep. Aha. And then ibutang ninyo dito kung kuan sumoto siya. Next na po na parapon na sa dayon miana every kuan na day. O daghan na kayo ni Peg na noon ni promise ato nga mohatag po og price. Daghan salamat daan sa inyo mga igala. More sponsors to come na amo iparapol para sa inyo. Daghan salamat sa inyong pag-uban-uban mga igala. Aparte kayo mga igala. Murag sakit akong papangig oy. As in, ako din. Grabe si Dudski. So sige lang ato po di balik ko kuan. Okay.
O comment, dagan salamat sa mga nagtanaw sa Tibok Bisaya, sa Tibok Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, Davao. Dagan salamat sa inyong mga boss ato pawala sa kalaay. And ay mo kabalaka po sa mga followers namo sa MOR. Magbabalik na po kami online o magbabalik na po kami sa ere. Stay put lang mo di mga higala. Dagan salamat. Don't forget, ako po si Bernie Bitok Bitok. Ang akong Facebook, Bitok Bitok University. Akong Instagram, Bernie Bitok 2. Akong YouTube, Bitok Bitok University. And of course naman, follow me, Maria Filingera, sa Instagram, Facebook page na ako, and my YouTube channel. And syempre naman, Joe Romantico sa ako ang YouTube, Instagram, sa ako ang Facebook page, TikTok, tanan ako mga social media. I-search ninyo ang Joe Romantico. And Bisaya Uy na clothing na ko. Alright. Kuan din, kaning ano, sa TikTok na ko na Master Pope. Wow. Tapos sa Instagram, Master Poppy. Sa Facebook, Master Poppy. O sa YouTube, Master Poppy. Wala na change. Wala na change. Alright. Dagan salamat sa inyo guys. Thank you. Among presidente sa Fans Club, Engineer John Michael Batilo. Mo na siyang presidente sa appointed president. Di pwede makabalibad mga gala. O si Yogi. Si Yogi Pimentel Brad nagtanaw sa to. Yogi. Saan pag-claim daw? Salamat, Yogi. Uy, saan pag-claim sa nakadaog? I-announce na to dito sa... Dito ta pagkumanani dito ta mag-chat, mag-review sa atong group. Okay? Ato lang mo sa among grupo. Again, i-type lang BBS. Bawal Bugok Show. Dagan salamat sa inyo guys. I love you all. Bye. Enjoy. Bye.